Hi mga kasay, magisa na dahil ko sa akong gi-harvest nga palya. Naka-harvest ko og tulo, nagiuna lang na ho og gisa ang bombay, isunod na naho ang ahos kay mas dali magudma brown ang ahos managiuna na ho ang bombay. Mo din ang palya nga ahong gi tanom sa upat ka sako hinatag lang sa ni sa akong amiga. So may na lang no kay naka-harvest ko. May na lang po kinakasudan me. Bita kung nahunaon lamang yun na no, mas dako yun tabang nakay gitisok. Kay tungod lagi, dili man sa tanang panahon nakay kwarta. Dili po sa tanang panahon nga nakay pang gastos gani sa pansudan. So daw kay tabang ni magtanom-tanom ta. So mao na ni, wala lang gyud ko nakabantay nga nahinog-hinog na gyud ay siya. So mo tong iyang liso masad ta mong gitilawan. Pagkaman makatawa kay tamis gyud ang iyang liso. Damura gani siya og kakao. Tinuod lang dili sa pag nasip lang ko ato kay ang rambutan. Damura siya og kakao. So ako lang na siya gibutangan og usa ka itlog man magic sarap. Diba mo basta presko gani nga gulay no, simple ra imong timpla lami na jud siya. So mo ni naluto-luto na siya. Kalamia. So nagkuanday sa kog okra. Ahong gibaw-baw na siya sa kanon mas lami yun na siya nga inana. Pagkahuman amo sa na siya partneran og ginamos. Syempre dili na nato kalimtan ang ginamos. Mas ani gani mas enjoy ang mga bata ug mas ganado gani sila sa pagkaon. Syempre og naisili. So mga unta niyo mga kasay. Thank you for watching. God bless everyone. Bye.